Perte yung laaya rong adlaw. May pagkaon. Pusoy naman kung tabawan natay kwarta. Napay motor na ko, gubaon na. Taon man ni ron eh, pati biyang kutuma. Asa ko mangitag pagkaon. Karon nuwan ako'y pagkaon. Asa naman sila Jikoy, sila Ulid, sila Mila. Wagin nangabot. Pirte gini mga bata. Mailag na kuha kay naa din sila. Hey! Dams, nagay pagkaon diya. Dagong ko ng ulo nimo, manay ko'y pagkaon riya, gutom ngay ko. May kay kaon uy. Ikaw po, doktor po ka. Sinirok na po kang mukha nga ka. Nangita kay kog pagkaon no kay gutom ko. Nagigutom ka, dire kasi ko mo doon. Sa taraw sa kuha, orphanage. Orphanage ko. Kuyawa ko ninyo. Amang mangginikanan ninyo di ay. Ay higyoyo diya Dams, mura makagkaroon pa. Kasi di magyoyo ano yung style kulot. Ha? Nga kung na ako'y pagkaon, naadayin mo, ako'y wala, asa mo. Ultimo anino, di makita. Unsa man ka nga damaayon man ko sa kasuko nimo nila Jikoy. Alang-alang, may di ka madamay. Nga ikaw may nagsurang-surang dire sa kuha. Yanhir kay ko no kay gutom kay ko. Unya, gigutom ka? Nga otrom po kay ko, gigutom ko. Dams, ngita lang tag pagkaon Dams. Ngita? Asa ang buta mangita daw? Dito to, susuroy tam ngita tag pagkaon. Bitaw no, basin na po yung mga pagkaon karon bag wala joy kwarta lot. Sorry, sorry, kita no basig makakita ka tag pagkaon. Pagkaonon. Sige, try lang sa unahan. Unahan ta. Tara, tara, tara. Iskot yun yung mga iro diri ba? Matay akong piso pitindaghan na ipang kaon niya. Karon lang ka makitaan ka ping iro ato ah. Kini ako ang konsiyaw, hilo ah. Uyak pa, tiurok ko bilso. Sigurado na kayo ni. Sharon Cunita oh. Tulo ka buok, Sharon sa isa di niya makaon eh. Nya. Buta ketchup kuno hay. Arahinon nga lami. Oh shit. Oh shit. Toppings ba? Ah. Karon lang kang iroa ka. Siya di sa mailad ani. Pasti lang trabaho alo tay pati man kapuya lot. Wa gid tay nakita pagkaon. Ikaw ba hat kay ka? Mo pa'y pag-abot na to. Ah, kini pa sa ni siya ang mailad adto sa ani babe. Karon lang kang iroa ka. Oh, ako si Anjo. Oh. Ay, pagkaon si Anjo. Sunjo bitaw. Awa. Oh. Dito ko motuog din ni makaon kay lami ang porma oh. Patay gid si Anjo, pati gosik ang pagkaon, murag gyud dato. Ang supa og gibutang ra sa salog. Ang suko kay ibutang sa salong. Panapaan tanalot. Oh shit. Mo sugot nga di na mato. Oh. Sayang kay na. Tara, tara. Eh, Dams, ibutang na Dams. Napay ketchup sa babaw. Oh, ilagaw na. Nakaw na. Oh no. Nato. Tara. Lah, ako rin sa. Oh, Napay ketchup sa babaw. Anong gising-sayangan man ni Anjo bay? Nganong gising-sayangan ni Anjo ba? Butang sa iyo pa. Oh shit. Asa. Asa. Ano na man iti bukol unsa man ni? Oh no. Ay, wag na ni bukog. Siguro sa karne ni. Lor, oy, basig mo ra nang ipon natanggal oy. Dahil pagkaon na diya, naka-istorya ni Moy. Okay isa. Ano pud ako Adams? Una, bukog yung gina, bukog yung sa karne. Tunga, to. Ang wala pud mo oy. Tunga. Tunga ka ba? Kapatid, kapatid. Gamay ka ko ay mo, dako kayo. Dako man ko, gamay man ka. Basta hangula pud mo oy. Nami ah. Nami ang to. Hoy, anong gikaon na ninyo? Ikaw di ba? Ikalaog mo ng pagkaon, ngayon mo rang gilabay-labay. Sa ikalaog. Pagkaon lagi na, pero dili man na para sa inyo ha. Kinsa man na. Sa iro na, nanay hilo. Mao na kay patakataka mo kaon. Na, sao na ni Ron? Lalo to hilo di ay. Abi ko katong gae mo, abi ko ngipon to. Sabi, hilo mo na ito. Ang sao na ni Mao Ron. na, kamo na bahala diya. Diya Stop! mo. Eh. Lut! Lagi na siya! Tabak siya! Oh, diyak na ni Ron! Bonk.